Naganaman na pagpangabot ang mga deboto din sa syudad nga gikan sa mga lagyong lugar. Karon parang mamahimon silang makaistar sa Devote City ang giandam nga libreng akomodasyon alang kanila. Si Nico Serino sa report. Inanay na ang pag-abot-abot sa mga taga-lagyong lugar din sa Sugbo alang sa sinulog. Ang mga walay kaistaran din sa syudad mamahimong adto temporaryo nga mopuyo sa Devote City nga gimuntar alang kanila. Usa sa naabot kaganihang buntag si Ginang Milagros, taga Lutopan, Toledo City. Gawa sa iyang pagkadiboto, gigamit sab niya ang kahigayunan aron makapamaligya og kandila atol sa kapiestahan. Mo may among naandan nga makaari may diri, makadagkot, makapamisa og makapaninda. Iawat sad kuan kana ang makakwarta sa gamay. Tagaan sa tagmailawas. Gipahibaw sa nagduma sa Devote City, bukas na sila mudawat sa mga muistar dinhi. Karong hapon ang soft opening ug ugmang adlaw gyud ang formal opening sa temporaryo nga pasilidad. Kung magsugwak gyud ang mga registrants, may mga tents nga gipamutang aron ilang kapahuwayan. Kaabag sa Cebu City sa pagmuntar sa Devote City ang Kapitolyo tungod kay sagad sa mga magpuyo niini mga taga-probinsya mansab. Ang PDRRMO mugamit og mga house parents aron mo asister sa mga nagpuyo sa pasilidad. Lain-laing aspeto ang ilang abagan sa ilang pagpuyo sa Devote City. Women's Rights Center, child-centered approach, mo nang nagitanaw na to nga ang child protection, ang pagpaligod sa family. No? In other words, we put on lots of areas on the dignity of the person. So, pahanay panalitan sa pagkaon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.